Bakit? Pinakapigpig sa tangiwa mo. Kena pinakarubat ka, papanam. Ang dalakad mi ni Baak bakit? Papanan nyo manon ay ah. Di ko daapong mo bakit? Apam mi ulit haranaan. Ano? Mapang kayo man ni Jayan, makaungot to man ni apang ko kinyayon. Kit makasasawala unay nga di Baak ang bakit? Kasanong urba ka asawa, Jay? Nakataratar ko ti babaya, Jay. Mati ka nung bakit? Tanaturod suna ka no tatan. Bahala kayo no, nakaiyo. Lakay kayo mutum. Ay sa bakit? Pumayag kan? Awan yung bagak nga pumayag akon. Sige na bakit? Pumayag ka. Baring may salat agi ayat ni Baak. Bahala kayo. Parehas kayo mga mutalong. Ayos. Nagaro doon bakit? Nabanglo mo lahat pabanglo bakit? Galing Mexico ataw. Ano nga Mexico nga ibagbagam? Mexico. Mexico Pampanga. Siguro bakit? Nakaon. Sige, di kagbaybayagi, Jay ha. Wen! I-upgrade kon sa ati motor ko na. Ikak sa ti payak nan ta tumayab. Mano nga tati magastos ko to, no atiwin na di motor na ni Andres. Hoy Bak! Oh, aperte ka man ni Andres. Awarak dito Bak. Awarak. Nandiyan balay. Makikita na ng garudang ka. Ata ka manin. Nakapurma ka pa eh. Papanamaya. Apan naman haranaan ay kasin sinibagat ko. Ana, mapantamanin. Baka mati na taman ay tuling alakayin. Saan ka matanagan Bak? Sakbala ka niyam. Ata ka manain. Si ka man bahala tanga bagbaga mo. Kun Bak, nagpakada din ibagat ko. Ngaranaan taji kasin sim na. Anangin baga na Andres. Pumayag nga raw. Kun Bak, pumayag ibagat ko. Paiso at Andres. Baka niluloko man ata na. Madi Bak, agpaypay ti bagbagak. Pagamata Andres. Kay bagbagak pa lang kanyang Bak. Palang kan samot tayo. Punay kan. Urayan ang arbet panagsukat. Sige, parta ka ma. Baka pagurahin na manahin. Madi, stay put ka lang dita. Wala na ang arbet. O, munig ka palat yun eh. Ay na, apong nagbayag mo tayo. Ano oras eh. Di magdigdigos ka. Niyamot eh. Di nga biyagay. Unay mo tayo, nagbayagay. Ay na, apong nagbayagay. May bus mo na pa bang lukaw. Wow! Rumuar ka pa Baak. Kita ka lang kung maunugan, tataka mabakakin. Kapay kastakan niya, biniro ko pa yung dati badok nga, babaakin. Kita man, pati ba doon babakakin. Yan. Na, kita nga rodain, baring makasawa ka. Siguro, dan. Ngunit tangot na bado mo, agat kalburo. Naguyaw kan, uray si kamit, at pabanglom, amot ti bangbangsit. Taman lang na yun, nagatutambong. Kitun sikatin ang rugi. Ni Bak, taratuitan. Amok nga ratitan Andres, mayak nga bulag. Pagbagal angan niya Bak, baka ngamin makatakki ka man tinervyusan. Madin Andres, tainwar ko maamin tatayain. Sumulagan ka, nagbanaar ka. Nagsabunak mi ta Andres. Itakit din, banog sungo ka nga talaga. Siguro, tan, nagbanaar. Kasla ka lang nabanglo Andres. Ano banglo ang mga talaga? Banglo. Oh, rugyan naman Andres ta, pasarunwak. Tagitaman ti kahit ko kanyang Bak, agresibo. Kitwin na Andres, itiro mo na. Si Bak. Dahiti nga balay, tayo na panani. Sapay lako ba, paling alakay mangig na kami. Ampay mo kasi Bak. Baka ngamin nga madina tamangig adi paling alakay Andres. Ay mo na ya, glayin kan. Sige Andres, ituloy mo, tarumar di balasa ngayon. Sige Rod, ulitak. Iwar mo lakay nga paling ay balasang mga kasla tigre. Winla kaya paling tawan tinatagari. Pagkanan mo lagay ang tibosis mo Bak. Kitwin na Andres, apa isi ka lang? Sige Rod, tayo ba na tayo pamalakasan tanga kansunan.
O sige nga, Andres. Napinta sa balasang rumarka ka di. Lupatam ka di. Hey, atan, rumaray! Karatay pang mispito kinun. Nagpakita kan, my love! Sarit na, Andres! Nartan! Ay, mga beshi! Isa pa man, Andres. Tilan niya kami. Uray agbutak na tanga si mumulagatin na. Uray wa nagsasawa. Hindi mo iso na tinakita ki di ba? Kapikas tamot tayo. Ah, si kayo manan? Talaga si kayo asurdo ah. Urahin daman! Hak, Aysa. Bahala ka tan, Andres. Maalam pala bilang. Uy, namatay! Si kayo nga duwag, sublikan man dito! Sublikan mga beshi! Si kamoy, may sakamoy, tanim pa yun! Nyamot ni Darden!